Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Salamat sa pagbalik sa akong kinabuhi. Armando. Agatha, Human ug mag-adlaw, everything will be okay. I promise. oh, kaya gano'n, unsay naa ugmang adlaw, Agatha. Ah? Basta, tapuson ko ang tanang bati nga nahitapos sa ato kinabuhi. Ugmang adlaw. Hanggaw man ni Susana. Gibiyaan bang ko nga warbag yung ko makatultul ining dapita. Hain naman ni bayana. Makitaan talaga. Ha, sungagon tadyog ka ba? Tugatugag kag padana ko din small niya mamiya ka. Bagi ko'y kwarta diri da. Ay, matagbaw man kakubaktas ini pauli. Kung dili ta ka makitaan ron din eh. Uhoy! Susana in taon. Pakita na nako. Kao ang nasa kong gipati. Ako na lang unya ang muhigda kanunay din hining maong kama. Dili ko na siya ikauban din Armando. Tingalik si Tia Susana na karon nga na uli. Tia, You think katagan ko kamuog kalinaw human ninyo kuba ang akong kasing-kasing? ikaw? Yes, ako. Ako nga imong giilugan sa kalipay. Ako nga malipayo na unta uban kang Eric. Apan imong giilugan. Wa ko'y giiluki ka nimo. Liar! Nagtuo kang parehas ko ni Tita Agatha nga nagpakahilom lang. Human nimo iluga si Tito Armando gikan niya. Katul kang bayana ka. Mangingilog og ang amahan pa og anak ang imong gituhog. Kasakit sa kong batang. Karon, wa na'y bisan usa nga makapugong sa akong buhaton imong bayana ka. Nga nung kisira mo ang pultahan. Buta ka pa dayon na. Gawas na gikan din Mogawas ko kung mahuman ako nimo. Wa ko'y sa nimo. Liar! Liar! Ayaw! Samot-samaran ko ng imong panagway! Mao ni ilang nabuangan, ha? Pwes, go on connect! Ayaw, basta na! Ayaw ako yakit! Bisa ka na yung kuntiyan! Bawa na! Die, you bitch! Die! Kasakit sa kuntiyan! May sakit ng mayang ang kuntiyan! Tabang! Aray! Bawa na! Nag-inusara ka lang, Dini! Why bisan usa nga makatapang nimo? Bisan unsa pa'y buhato nimo? Ano ay ka? Sakit na kanya kuntiyan! Dugo! May dugo nga may aga sa akong ginawa ko! Dugo! Tabang! Milampos ko! Milampos ko! Pagwa sa akong dana ng imisabak na anak ni Eric. Tabang! Tabang! I'm okay now. Nasayod kong mawag na kanyang bata. Basta, I'm okay now. Ayaw! Ayaw! Ayaw kong biyahe maluoy ka! Ayaw! Ay may gani kay naluoy na ko tong driver og wa ko papliti ha. Kanahan yun ni Susana.
Bantay lang gyud ka nako bakun maabtan ta karon din hinga nang una nagpauli nako. Bantay ka lang gyud. Uy. Naunsong tumubayhan na nagsige magkatawa nga naglakaw. Siya raman untang usa. We, kaanugon kung mabuang gwapara ba? Magdali ko eh. Paspasan ko pa ning akong lagang kay naglungot-lungot din kong mukumot ni Susana na. Salbahis kayo. Palag ka po magdali ko. Kasakit na sa untiyan. Tabang. Ang cellphone. Doon na lang ko sa akong cellphone. Si Melody, siya ginatawag. Lina. Ostra. Pero... no. No. I'm sorry, Melody. Gi-off niya ang cellphone. Nako, dito pa ka. Armando. Ay, ni anak yung gustong taon. Ay, Day Melode. Day, ako ni Day. Susana, abli ko, ay. Abli raman. Susana! Sana! Uy, ginoo ko. Si Day Melody, naghigda sa saog. Diyos ko ka naghagdo ko. Tabang taon mo! Tabang mo! Day Melody. Dayo sa'y nahitabo ni mo, oy. Gano ba ni? Day! Tabang mo, mga silingan! Tabang! Kagani na pa nagsigig bagting ay mga cellphone, Armando. Dili mo ba tubagon? Dili. Siya na. Gusto ka makisulti ko niya? Hangiun siya nga hunungan ka na niya. Kaya nagmalinaw na tayo. No. Ayaw. Once and for all, Armando. Gusto ko ikasulti og tarong ka ng papayana. Aron matapos na ang tanan. Ang katab, niyunong na. Di na to mutawag o balik. Then ako'y tawag niya. Unsa? Let me talk to her. Promise, I will be civil. Gusto lang ako mahataga katapusan ang tanan. In a good way. Mas may nang katagang tagmaang katapusan ang tanan, dili pa. So, tuguting ako mismo makisulti ka niya. Aron kalimtan ka na. Ang biyag ng ibang cellphone. Tawagan ko siya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!